Here we go. Ay hala, Mother's Day naman di ay karon. Akong mga barkada, kauban nila ilang mama karon. Ma, Happy Mother's Day, bisag wala na ka sa akong kiliran. Bisan wala ka sa akong atubangan, unta ang ako pag-greet imo nga mabatian. Kung nasayod ka ma sa kuha nga mga naagian, dili lalim ang way ginikanan. Usa kapag pait nga puyo sa katiling ba? Kanang daghang kag problema nga wa kay kasumbungan. Bisan pagduna ko'y amahan, pero way pakialam sa iyang paruganan. Wala ko nainggit sa mga naapay mama. Ang akin lang naman kung may problema ako at wala sa mood, sino yung magpakukumbaba? Magihandom ti ka sa matag karon ug unya. Naghinaot ko nga sa matag karon ug unya sa akong pangandoy sa kinabuhi, ikaw na himaya. Happy Mother's Day, ma, bisan wala na ka sa akong pananaw. Kabalo ko nga ang imong gibati karon nga kalipay nagpatigbabaw. Kabalo ka o kabalo ko nga lisod kayo nga wala na gyoy ginikanan. Kay bisan unsang problema nga madasmagan, sila ra gyud ang kasulbaran. Lisod, grabe ka lisod. May matong na kay mama kay na kay tambayayong, kung wala ikaw ra gyud isa magbaguod. Ba't naniniwala ako sa isang kasabihan? Life is so much brighter when we focus on what truly matters. Dini na lang ko to, ma-Happy Mother's Day. I love
love you as always. I love you, Mama. So mo tong kaagi ni Dan Saliet guys, no? So nasayod ko og nasayod mo nga dili gyud lalim ang walay inahan. So samtang naa patay mama, ato gyud nang higugmaon ihatag nato ilang kalipay para nindot og kani makapataas na og kinabuhi sa atong ginikanan guys. Nang ako gahapon gipalitan ako si mama og makaon og bulak. Nasayod ko nga dako kay sa kalipay ato bisan simple ra kung gihimo. So kad nasayod yung ko sa unsay gibati sa mga kanang wala na sa ilang mama, wala na ilang mama. Lisod na siya guys, lisod. So moro jud akong maingon kung naamoy mama higugmaa gyud ninyo. Respeto tumanon nato atong mama guys. Kay dili lalim ang walay mama. Sa tanang mga mama dia, happy Mother's Day sa tanang mga mama. I love you all mama. So dinhi na lang ko tong, I hope nalipay mo o nakakuha mo pagtulunan or nakarelate ba mo. Daghang yang salamat sa pagtan-aw. And syempre, for more video, please subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa video nga i-upload ay. Bye-bye!